Hello guys. Punta daw naman kami mama kong pangag. Papunta Iglesia ha. Kasi di man magpaibot guys. Talawan. Punta tayo sa mga agoy para mamili ng isda. Ha? Ginamos. Sama na oy magpito-pito bisag way rason. Si sa una raw ay bata pa mo. Papas inday. Nana? Gagmay. Gagmay. Ako mawala pa ma. Papa, tapos ito papa. Naana pero gamat. Ikaw ang gamay. Ikaw ang naigamay. So bukid yun siya guys, no? Andito tayo sa mga bukid-bukid guys, oh. Mga bata, tagaan na rin oh, gara mo ha! Ayaw mo kuhan ha! Anak ba? Ipang-itit ko talaga. Vlog. Nindot tayo Bislig guys, oh. Nindot kayo Bislig. Mga naman tao, usa ka gabi, mga litag Bislig, mag-barbecue ta dire. Dire man ang saka. Di ay. Guys, no? Ang mga goy, ang baho guys. Wa jud tao na hindi na usab. Magoy lang yapon. Baho gyapon sa mga goy. Napagyapon tong mga old tricycle na mga magtagtuwad gamay konti. Wala na dahil. Isawat ng mga tricycle. Ah, dire ta mga goy. Ala wala na jud no luya oy. Pero na pa 220. Lalo man siya kay paraan sa kanya oh. Kuan man. Mampun na. Ha? Pila ni miss? 180. Para sa usa naman. Ligo dagat ba na ito? Oo. Ice cream tong isulod sa usa. Ah, kabit-bit na sila. Bit-bit na lang. Nakabit. Uy. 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 Nakasala na. Masala kaliton din niyo ron. Wala dali kasi kuya gikapoy na. Ay sorry sorry. Sana ano ni baliksan ni. Mauna na ini. Dali mauna ni tanong anak na ini. Luya diri ini ang hirag Pilipinas kay mamaligyag isda. Sa man eh. Ha? Nagpalit pa sin, nagkuha pa sin dag cart. Upper brand. Asa man ay magipanghuwa lang o kana lang oh para sa kuan. Kana kuha na. Oh, ilista unya kabalo na mo kung say napalit ha timan ha. Dapat si ma'am po na ni sa mo. Hala day. Ay vlog. Hi. Hi. Kaya pag-ano sa foreign, damo ang budigan din. Ha? Ana ra lang. Kisa nang bulpin lang. Oh, lami ra ba ni siya kuan luto bisag unsa. Do. Diyan sa gisang batong lamig na. Lami kay na sa batong. Ah, kuan lang kanang bay leaves al. Kini oh kana. Wala si mama nawa na. 260? Dako. Gana. Yun mo. Dili ko lang. Dali oh. Ano? Ay naku. Pila man na day. Minggo ba magkuan ta o kanang butong. Daghan na mo magkuan pa tab ma mag-ihaw pagkuan baboy nya magkuan sa ka. Sunod na mamutong. Kadaghan pag adlaw. Palit oy. Para asa daw ni day? Na day kuan mais iyang gipangita. Lang di ba ni siguro nga mais?
Please, Chariza Garcia. Tala-tala na. Bantot. Dali ah. Talo. Ayaw, ako aman ni sa bag. Pwede man spray mo te pang bag lang. Ha? Malmig nga. Ano mo te usa man sabon mo te. Gad kay. Ha? Tumot? Good mo te sinigilo. Ha? Ariel? Mo bar. Usa man na, day? Duha ah. Walay dako, day. Ay, duha ah. Yun lang isa kay. Perting pagkadaghan sa mga tao. Dalag baldi para sa ilang ano. Isda po, palit po tag isda. Uy asa man ka? Daghan lami kay ilang mga lami kay ilang mga ano. Sabaw uy, daghan na day kay magpalaw ita. Gang 205 inyong patatas ga. Ha? Patatas? Tagpila kilo di ay? 140. Patatas. 205. Ang sarap. Iwahon. Ano man, laya naman. Te 1,000 tinaka. Hindi na kong dami kwarta. Wala pagtuon pud na ko nakay kwarta. Oh? Sige. Tama. Dito sa isdaan. Saka kilo. Pigay rin ang mama ba? Ing ana. Hoy, yala ka diha. Tugtutok sa iya gabiing. Ha? Di tugtutok sa iya gabiing. Kung nga mo ba itong vlogger ang gato sa iyo eh. Di ba ang ngalan ni mo te? Hi! Ang ngalan ni mo? Ha? Mislita? Mislita? Ikaw te, ang singante? Julieta. Galita? Davao Panakan. Nakita na mo ba nga nagbas? Di ba na, taga mga agoy, oy, mga buutan. Mas maayo ba kung magbas ka pa na sa. Oo, oy. Asa naman eh. Hala, walay ato isda. Daghan tagis na gabi wa. Hala, kalain. Dati o dati. Ha? Ilaw. Ganun ganahan man mo gilaw. Wala sa asin lami. Lang eh. Unsa man mo magkuan mo? Manggoplot. Manggoplot. Napa akong inahan. Nung manghot. Piling mo si mama day. Oh, mahal no. Ingon niya 170. Na bugas. O inaog na siya lang. Duwa kasi lupit na. Sa man ang pan oy. Yung sa man na day. Bimuktiyan dako na kay. Na asa to iyang gingon lang karaban. Bog. Ting. Naaman ni mo mga bigwis diri ting. Pagtan-aw si ting bigwis. O naa diri o dudong oo. Santi. Para palinda ko kita miri. Ino anak. Hoy, wala ka kailana. Isan man eh. Isan man eh. Gingging. Hoy, hindi na. Kaila ka, wa ka kaila? Na ako matagin na. Alala. Daot na oy, nadaot na. Angkol. Balay ninyo sa una oh. Ay ninyo, apil man ka. Kung nanay ka mo. Kuyo, Wala oy. Wala mi kapuyo. Kaon ra ba jud mo? Alo. Oy, hinlo lagi mo, wala lagi mo itae. Na oy, pwede na lang ni idugma. Himuon na kog pet. Pet, no? Nindot na nga bak. Timiri, ayaw na lang ti oy. Danlog ti. Sige lang, vlog raman eh. Edit. Edit na lang. Hala, auntie, makuan ka ti, taya. O, besi. Hugasi, kububoy lang. Ginagmay lang. Ikaw rin hugas pa, ginagmay yun pa. Isya bubo, ikaw hugas si Jay.